Kono meorin te tairi kiai na kondam tangam ni iri nanon te taninga. Haripun kalman nara kostos nara karakere te tangira iri waka. Rongo-rongo ni meon te teina ini ane tenis. Imain na swaki na konde ita nara kostos ayo. Anasi ko kamwa te utana toki nara karakin de wi karena. De wi karena ko saro ko roin te tayari yamana nga yai ni tenis ni kaya na marakin katikiroi me te wari sos na yam hotel sos mei peso. On te taina ben yeres pakuni yai ni tenis pangaya punya iri bukin da yamara kyari. Pangaya te taninga kinda betikaya kameiro ya tan kapusmen. Ake pun ais te pun sos ta kiana kon kawaria anakaro ni tenis ni kaputana men sos. Ni tenis ya sande ita ki me anakaro pa anakaria ya ta kapusmen nari. Ay bukin apa rangin wariri ke ya tai onna ki roi rangin pero ngaki. Ay sande suna ko te kaya pa ya pastamaya kita kapusmen. Ibukin na ben anon ni tenis ni menunu ya anakaro pa anaki kapain ranga. Etau me senang dei tangkane arak-arakin te tai ayo ke. Rom te tai rikiai poningai te metani mones Simeon tatiru. Inanon pairan te tai ni karindin nari apu busi ya istepun so sakikei pa anayangwa karawagi na inanon wowa te wiki. Awapu ni tarame ta tanga ya po betara meni tiruata. Nakia ya batera ya nang tiekin na. Nkaya ipon nakia ya tai niyaw. Ay nga yari kaya kaya to wari po betara. Wala to naman me to nain ang kana to sa mga peiri at tay to wana. Sina peiri roy yara tay mang kami puginan. Kaya kita kangangay. Sipur ko lang na penwayan kakarapino yara yung yon. Detayay. Kaya kangay yang wana irumi. Yabubusi ba to kamanganira at tay to wana. Pasinapo ni meruro mo ang ayra. Yon na aw sa mga kairita kimang kami intay na are uwa te wiki mang kay. Yabubusi yan baka mga ayra na no. Kaya kita bay itamaro. Sa sigun na rapuro royan. Sa katokatapian di tenis may kiki. Imaino kina. Nakoy mi pa. Taway kapayan na nabahan na may rura. O ngayon mero meto sa pun meruro mo irora. O sa mga pun kais po ikay rimi naratay ada sa sante kinan. Itamaro. Sa sigun na rapuro royan. O sa pubusi na pa. Mawara pa. Sa nga na pa. Nukirikaki pa. Ikura-kura ti kariyariante. Manangarayo. Yan ang inaraparon to pusimayo. Aliyetang kami. Sigiroy, akita ka nga. Aw kinakotando ko ni kapustimen na kiki. Puputara meni tiruata. Kahanga yaro na yay ti peto aniya. Puputara. Ay may yatiro ko kakupena kwari. Shhh. Kami nuatura na ba na wag di eh. Ayaron na siti po may yarang to kararaw. Antay kamera ka sumye puputara. Payaran ke kwapun na kinapa kami tuha panam suangiya. Patosin na po niyang huyang mo awakay mga kirira imuina. Payanang ka nga, aw na si Mari ay ti menon may yon ti telepon. Pangaya ya meme. O ay na kumayapon kain tang diya. Irang nyo hawa ti diya igi. Apun ko na si Mani. Payanang pundo kumuang kaya na pong. Iya ka nga na pa ni kariya yatiro kwari na kya na teka. Mayarang ay rubo puputara. Si pundiya into na takarindin. Mesa po ni meruruwa kinaroy mena si Mari ka na yuki. Ngayon. Ya kidi ki roy yaratay ni karawan niya ngoya payanang ka nga na si Mari ay tirawa nuwata kidi ka mino kabruro nagi kay nga inape may ataw baribun na ikay pa ikasari na nun ang kaya pundo ko na penteruro na tayo na nasira sinarang interatara roy na narinirine payag gyugyugiri niyan tuam inanun temeri yan ako may yang ko inape temeri irang ni kiriyariya ang ka na nakape aw sinariyain tuwa-tuwa patinunga tiridik menin na yakape pasinapon kamete pa ya roy ronari iyang kangan narang ni puto ka na biyan ako yang uyan. Hapon me meroro akina muintiro kwa yo de tangay. Mente ta yey. O so kira marong-orongon te pa yeri ki. Nte ta pare me na yey ni tenis. Sos? Yang araw Mari. Esoy mendo ki mentiro ki. Ngayon ma'am. Nasiw. Oram mo ayo. Tira na kwa ya nakaro. Pepo nga na pean, iromi. Kamuta ko pa po na uriniri na kamaiririya na pe. Eta kiani. Meribuki na papunin ko na sira takarimo temane. Opunin ko ako na miyang kaputa takampa ng kanayaki ang aira. Parimanem, aripon niya isipan na esasan katan na ko. Ako na uringa, pakaputan ti business, akit ako kurakiyay. O tangira tiyay ni, kituan mena nun business. Sa kinano na ariyapu amitay, o yari ki pa ay pain na yaw suro Mari. Iya ko nandigan.
Kupuna tayo ako ginay. Ako nan kariya titirahan. O nga yes, giroi pa. Ang kay kuy meron no amiyang unikan kape ako metitay na ini ane. Ako riya insuko na konti pepere ara ko na tayo. Kwa giriya inda rami ro mam. Irang notan nan me at the same time. Aya gina patangira pa na siku. Tenis na rona. Awan bukin tepe itangira pas. Sinakape pa yung ne akete menne ako na ni mang karena. Ito ba na pondang ni bunga na konta kampana pa irang ni wana. Eta meron. Yun ni mekine ko nani. Oy kabara upure. Kaya ki costa mempa mais na kuna ay kayan de tairi kay. Ani iya kosira mani me anibete. Tenis. Ando ko maingi. Yan ang warang men dirok. Yay na ko bukan jamaragi. Oo, aki, iroy me. Kaya lang na kuna nung ay bunto na yang inan tiro me yan ako roin kay. Pangay yang koy. Eskiro ay masinatatan nga te kaya kare meru yang korak. Okay? Iya nga kita kanga. Iya nga yan. Yori sa bunong ora patira te kaya ka mayroy. Pero ko na taripon si pumaritik yan mer. Netaning pasinong ora patira min manangayan kapusimen. Hello? Nauri na ba? Sogi mo yung nga niyan. Anaya, o tira min manangami. Kaya taka nga ba ko iro ito manang. May bugin pero nga ante, tika din no. Sa mga kawari, ito wiki man kay. Paano maruruwagin na mo, ipon iro iyo. Pwede kaya ka, anak ko roy pain ka. O nga yes, giroy pesa ane. May mga tirahe na yang waki. O riya pero nga kira peri mina. Itaw me sakay si punti au sinimeruroroy ke. Ngayon, sa buong tiyaw si kay. Mam, may wara. Nakari yakak. Pad na minyang we, enapon na kunan kariya yakak. Kaya na sirang kuyo, yapon na nakuroy na petipe ako tangiria. Okay, wara tenis, kwa kimay, pad na kani matapi ang mayo. Pa, anya ipunta kani kinana ko yung pakwape. Tiyaro, ariya, aki arikite men na ako kunan, karina tapo na irarikin sos. E metataan ni Rom. Yang yota. Ani, iyati kitabiyan mo to ng kaskuing kaming kanya pa, kamnang pon merurorik. O ngay, nang diyay mo, niputa kinako may irarikimi. Pad na mga anak ko na Smith, na nakira pun tats ng KPA. Sinang pun kakaisi pun nakikakatinis. Pari kwariki pa, anak pa na si Wanime. Sabo mo ke? Kurara po yang ngayon, sa mga pun kakais po nakikak. Okay, tigiroin kami. Sos, kingin taka ritawana ni ikaspoy mo iron the receptionist. Okay, mam. Sakay si po, Jaws. Ya, sos. Irang tin tsaf sinamgi. Kaya kami nakakaro. Yara nga na pirin me ako. Punani tayo na baka punta na pundang kayota. Ano ko na punta niya yun, anwan. Ay, pundang gugurin di tayo kaya, ay, punda tayo, roy, ay, pun wrong, koy. Kaya nga, inabi yan ang gugurin me nga. Ipun ti me to na peri me nan temi. Yawa tayo irang kapin tatapya na inpay kay. Kuriya yung dapat ko. Tapi akan, ay, pun rapataw na pairarikin. Saan yo. Yo kaya yakan kurut tatapun titiran na wa. Yari ay nabi sos pa. Yay kata ni nga isa na ko pa wansi me wang ko ay kairay na kome. Yari ay mo no kiriya pa rin mga rimuyay na kome. Yes, Groy. Ito pa ka na ngora kanon si Tairiki ay. Ay ito pa na pun naki ay yataya ka pari yasaron temanang. Asarik kay paraw ay kasarang ni kandik. Ay pun sito nga narikita mana kay mina. Away sito nga na pangayra. Me andin kieto sabon kasukwa pa ikanon te tayera. Nababakin te me okay. Sooner the better. Nasa mga pun meroroy ay rimi. Ngayon, may wala sos. Sa kamay nga. Okay, esan. May yanigiro ko yung matanda mataroy, no? Masanap. Yasin ako ni Denise metawai sos. Aya iriya na kabaka imetanti metarwa. Makapu, aya kawariya, aya nakaro ni yere Denise sinanunti ka. Ni Denise, yara ya pun pakana ko minti jiran nawa. Kota yan na pun na kwas meta ko mangko ayo pa senangani ko dikita utana tetay. An kaparade buri nang nga. Yaya pun nang sira de bayari. Nalo menis ay kaasan na ko ay kay. Yaya pun nang miya kung kain kay taraya aya takot te di be mami miya kana sok. Pau ni, yara kay ko nang pun tak pak. Ay pun sira roy te kan manang may. Payen giti beri nan di tiran na tapun na ko ay. Eran bubura me to ka mapun no ran ro minti aus. Yes, sira kita wari ki kira patira Eric. Ay, iswangana pe pa pun konan se pa yan ako ya. Ya.
onke kamataya ya kataya ya san pepe aire sos me ana usupa ayo na beta iri kare na kapusmen yai kamataya non sikura na marakyo ongage spoon sos amana na kon jabu si panda ben kapusmen kaya buna mun te tingi tare pon me ngaya Ya kia ngai run titi yei. Ika nga ande kia kuna kia tate mana nga ni yani. Apa ini kiri na tebe to korak yani. Ngai yang kana asa ni pe aire ya meiro ya. Oi nang punira kina pe aire ya. Anaya me ya kanga. ya san kare dedi me boy swange panang jengin kare boy jamnang me basinan sose Yagi musana te yakani Denise di bukina pa iti meto ani yeri aisina narini miya wanun. Ay nga yari na kona peto ware kikira. O amenta kwa ni miya wa. Pa area ina kuun na kon ni Denise. Nga yapon ro kwa nakaro ni Denise. Ake puntaan pa area aron na siya. Kokebe. Yei ne pera business inte pa yeri. Pa are ngai na pe tante bukin ni yenni. Kurangin ko akoro tenis. Pa sita pun me kurangin toto ka yon aye pe aire am karo. Awanye roi bukina e ko pundiri ki yenta kanga. Kwa taane. kabara ubure anti Apun kakara kita ngai kai meni Denise. Ni karukwa ayaro koroi ni mo ngai yai pandra yape. Ndroko yai pandra yape. Aya swate ware kikira na kon ni yere miyawa meni Denise. Panas woi roi yapa menteka. Pa yai kasiku ke aki yai maine irokana teka. Kanga kia ngai meiro. Angwe tenis. aki na me kai Onga ye roi rei me sepene na kon dinna kon tiaus. Ti kikira. Takarwa ya ni bende upa na kwa mate metarwa. Yaka kwa kite metaro na kwa iya. Iya pusuma iya ni yere ni itirota. Kamaho ke kikira ke? O nga ni yene kamiri ane. O tame na revi ni nakia kanwan na yang o ina nun takatangay na ikanne. Eta umen na kumwa karikiaro minto manukuka pakanga yaki mo rin takan na mara kay roura. Awe, yani tirwata kwa kime mesu ke? Paenang kang handi kiti mesu na nawagi te yane. Denise, kwana ko iran takatangay nang kanakusan nunay ko. Si taningay ko ikikike. ngaya mami o nga dedi Teti ke, ani akan tu kiburonan na mwaki. ana kabara ubure mami ya tau ka kaunte ya kina ba yasa o ya banang kapara bure ba ke ne pe wata tai nte manangari An kasako, payari muam na kontamem. Ni ponstan roi Denise nono yan nanaru. Aya kapin na. Amen kawaria na karo ke ateka kan tatani nga nteka tangay na. mami dedi ya ro Na, ayaro ko na si May ka teteya. Nasiu. Kurang nurwa ka na nung namwaki ako karoya. Yarang kay yay takapusimen na. kabara ubure dedi ya ine be roi na ngata ya na ri ya ana kana wa ki naro na ari kabara ubure ke Punigurun jeki mo teka. Taraya Denise. Ari na mga wakit ako kaya kay na kung titay ari sa sen pwede ya mga iya. Ako na riyan na kulay na rapipere ayo ke. Sa sen yang oya baka mabun si kapaya kinape. Nakakimi ayo. Sa taya awatay na. May aki at butak nakarawaki. ni kanga ganni Ito ay bene ang tete ni kaway Denise. kabara ubure ngaya me kanga Kam na sigun na rumi ay kam kapaya kingkay. Away pun na niya na perumi ni karukwa penemitay may PC. Aw sinakarawan takarindin aw ndumuya kimetemeri. Ntitay yarang nuya ko. Anya tipeperi awakia tipe ako na mga tekin na dikikongo. Eyang, ane de beberi Denise, o kuriya inota, o meni kukuriyay. Ayo tangirakim. kya nga tayo patirana teki na me ngaya roi re ya ira na pere mi bebere ni kapere esi kiroi ya kare ya pai ni kapere Kubundiyay. Insana ya meroro te tanga yo menasiya awa punta wi muini pe ke asani pe aireya. Oni mga stipa waya metanga ya kikira meni miawa. Ni Denise yo kira naru o kanga ya kiro ya ta ya batira haro na ni kainis meti pe aire ari asani pe aire kina ko yai. Eta u mesna mga nora te pungari muina mekanuan. Kwaus. Anyang wa tira kimpa kwanga na penta roi mani piom. Yusin katura tira ni pui me yesa ni puro. O yesa na pen karawate wana te si pasen da ni pui. Yesa ni usin na pe patara me. Kwaus na pen muida ni pui me ngaya pa itaku pa ani na kono macho na roka. Akia una kay parang inusimaka. Miyawa,
Tani nga ba nakapuwa bro ba yung na ipeni ara kabugi o ni kabugi na peki kira imani manangan na makuri. Ho ngayang kuy me kwa ben. Baka ngay lang ni kakangkang ang ben brawa. Kwa taya, irang giri pe o bro di ben rawan. Peta ko ba irang ni me o ni me metentin. Akia o ne yeng. Awa nga ya koroya. Mena kau tamo di yari ben hausin ako mo na ko jereri kini karika kanan tamen na teme yo ti tari na naus. Poko taya, kanga ito ko bayarang ni kaingano. Baka nga ya pangapangara kinano na mengkita iriki. Neko, pataway ka ni mena nung kuya unang arang kita irik. Pato nga ya na ben. May yakapuwa brawa nga lang yukin ikaw ito ti yay. Denise? Neyay? Okay? Antira kina ako tubukiro kami. Ako kamerurong ko na pepa ko na pa sinako ni kakaya mo kanan tamem. Parang ini pangapangara kinano na. Ya, mami. Ay, mantayra na pe. Puka ka na tayo na inim. O tani nga rusum sa kita pay. Ayahan na rum ka na kwaro ko inano ni kakaya nga. Mami, kyo ba? Hatawa na rin na ba, Kim? Yaki mani ka nga riki. Mani yang mo tira kim baya pakara kita ay. Ya, ay panahon gay suwang kayo. Yung ko kita makita jorere kita omin wanwari kahagi. Nadabata mo ay yamana nga na pe. Yapun waki kanwan de ngapo ngani ni karo kwaki apa ya bas na koni tenis na ko tioreri ken ke muin wan de moni ngapo ngani. Ndroko na ni makete na mara kini kiri pesta ke tioreri o yeru wan kanni o menna koni kapo wati mei metetari iyai. Nokina o ya kuni apa yarangi ni kanga ngati inte pas. Ainga yari ya kara uraun de diyan ni karo kwaki apa ya tina bete kate wana yari kina awar ya katete ya kimeyai. Denise, kulang po na kya? Ya, nito ka. Ya, congratulations mo nam kiki yari. Ya ni, ikaw mo ka nang tiyati hindi makiti. Ya, yus makara na bete po bay. Noko kito ka pa na merak. Ikari kita na yaka wanci me wangko kero kon jaus ting kebong. Ngana be to ka pa na to kita jaus. Ya, kwawa. O nga yarara mo yakari kipyo na pa idari kim. Ya, ikaw guguri na natin mga kais po. Iniranag mera pa pas nang mga perende tara ready lautar. Kurungan ko mira de kanoran meongan busy. Itaw ba nang pun ko roy bukin ang kay ki. Ya, yung kwawa no di sexy na be. Ya na be ki. Ya ba nga iya. Ya ko tayo din sa yarang kukuri. Merang giyo kumnangan ka kateteran tayo ka na. Ya, nito ka. Kunan ka wakin secret eh. Agit ka nga ro. Kupun kinayon na tayo pa ikunan kawakin na andang ka na kupun na kukuri pa na tayo kinak. Ya nga yan ki. Yang nito kwataya. Ay mo nang unso si Romin de tayo harere. Ay ka nga yoriya kaya ron nere tayo. Kamataya yay te ba ye eri ke de tayo to wane. Ay ira yay sos. Anaya ba tira eri? Kanga nakakongura. Parao sos na ko na marakin takayin sa ina rebe kilpyo. Ang kisaro ko kikiyo. Oyo atara na bete mo iti. Ya. Tayo mo karma to ka ba ya ko sos. Ngaya, hello. Denise, Mel, kumana yang kan? O imene jorere ka ba ipopay. Mayere, kanga na petitix. Era ko songa ya kono kono. Yohan kamarate, pure ba yung maninga ba yan ang katay ba miyerang ini meron mo pa. Nakaus makakain ka po ka ng tedi. O antay rom ni mananga. Kay singay. Ayuhan ka ba unog? Tayo ka tikay pa ng mo. Sa buki, sa mga pundita kimina. Awan tani ngay kan, kumena roy ya. O, ay diti yan, tiki fay teorere, kami ang ko pa kaya. Ya kita na nani kay Messi ko tani ngay kan. Yerwo ni tenis kanga yan na ko tikifa o ya karaute kana ko neito ka. Pa ya kiriya iniria. O yero na yarang ini katabi pa iripes ko neito ka ikiki. Pare mui ena uwa kiron sos ana mangari ke pana pure. Epon na kitiro ko nimos na nakarakin ni yari nakarakin na ko neito ka. Pare ya uwa kina penda na tarapon sos. Yasti ko ikiki ni karokwa kya pa yero ko sos ani katokante ka. Denise, kanga aron taningam. Kana ko ta ko pagi aponganan nam tabi akan eh. Ako na tuangay. Kamarate, burita mo ibe bundoy bari bun simanano po pa yung yogi na be. Enariya niya ilom mamanangan tayo na ko. Wag mangogin karo aron man eh. Nakia awatatay. Ko. Ay,
Ngayon kaya tayo me. Kwa giray na kon tiyaus. Ya mga pun kapea utay ni kaispo me amkaro. Ikata mo ang kay panana kon timere. Me ku ka kamewam tarepon tayo na ko pa. Sinaririta ki. O ngaya. Ngaya roy ba yarok ime yakamyaw tata ki. Ngayan. Me ku siuri ngari kin kanimina ki pa irang ni kakao ki. Kasukan nam rongo. Kana yey na ko mimina. Me kan tuangay mo. Ya kan andi ke ko kapoy kanan tame makan inte makakit. Akay pun nagit makakit yan tikifa. Kanga ko bubura ke biki. Pairidian nang ki ba yake bote paso yo ya roy rero ko yan tikifa. Rory samang kesero imina pa pare korko. O ngaya sige roy sabu online. Ay warang ko ya ko ngora to sa mga katukya mo ay kaiki makurete buina narakaraki kinaratahan na irin anong titani nga narakaraki ari titangira ay iri puwak kanaro na paya gitu kinanom nungoran di tayo di kiyay wasta na mga kayo ngayra na kondita na kondi weekend naro kung kay iya po mo aratay punyon kaway na napendoro kung kakongora na tikaraki ayo ang kayo punyay kaway ari mo ina na ko PC ito mas na mga resa na kontay na napayo di weekend naro awakiasan di kipakain nam karaki. Hari-hari kipa ni tenis, pon ni ruta mena tenemta. Hari-hari kipa sos tau mi ataki. Hari-hari kipa pupetara pon mena tenemta. Hari-hari kipa ni tirota pon ni tekapu piri romayo. Hari-hari kipa ni miawa pon ni burayeta tuakare. Hari-hari kipa kikira pon pi ko pingi. Hari-hari kipa kianimero kete sakapusimen pon narowe masta. Hari-hari kipa sinan sos poni bentake ruangi kime. Awari ki panay toka poni kiatara tairas. Away ngay tumetan mo ni Simeon tatir wari ki pati sa pero nga ani kay rangorami na nunti tayo kayo naratam ni hirin na nunti taningan di tayo kiyay. Korabay bukin di meto ng oram awring nga pa napapakin di mew basta mga kais ko na kay nupuntay na nabayo na kondikin di manipong di wiki na ro me karakinan ni tenis makoro di bui metawan. Yan natikira ni kiran nam tayo kiyay kona mesuroy o sa pomo.